Hi, hello mga bay, kumusta? Medyo okay na ang kalawasan nato karon. Salamat sa Ginoo. Wani pahinahin TV lang ga. Dayon katong paghuman ako paniudto dito naginusara na medyo naulaw ko dito ba mo nahilomon kay ko. Ulawon biya pud ni usahay ninyong higala. So mo to mga bay pagkabuntag ato no. Ay, lakaw-lakaw ko dito nagpainit na ping karsada. Pagkahapon akong ikuyog akong Ralph Andrew. Akong big boy nakaayo karon, akong baby boy. Kuyog na ko siya pagkahapon kay among plano mga tumi o park mall kay mupalit ko aning dahon. Kani siya nga dahon mga bay ang lami jud no. Kani gid siya ang lami nga dahon kaning daghan bitaw siya. Kuan gaway-gaway ang dahon. Kay kato akong gikaon permiro katong dagko kayo murag kuan kanang dahon sa gabi. Pait kay ito siya sa tanan mga bay. Ayaw kay sulupin ni Papa lang. Silupin ni kuan sa kamot. Dayon kani siya may lami mga bay. Berti lang kay mahala. So sa nakapalit ko nakakita ko diri sa Mundool lang sa Island Central sa Robinson Supermarket. Nya gadaw ganiha gada si Bay Floor og kaning dahon sa paliya. Bay Floor, thank you kayo bay ha. Thank you kay tanan. Pahinam na lang kay wala man. Naay daghan silupin. Asa man? Salamat kayo Bay Floor ha sa imong paliya di ana. Iluto na nako kay ngano pud no nga nangandoy pud kog paliya ganihang kuan ganihang buntag. Nya. Di anay paliya nga naabot. Salamat kay bay. Gidungog nimo ako mapag-ampo nangandoy kog kamuti, paliya. Nya di agada ka salamat kayo. Naman kay sa imong pandala. Medyo nalami-lami na akong kaon karon ba? Tungod dito sa naging yung tambal ba? Itong gidaan ni Viper nga King's Herbal. Nya moods po niya juice. Nalami na akong kaon. God, lami kayo. Naulian ko nga nakakaon kong utrog dahon. Okay mga bay. Mga untol nyo ha. Kamu dyan sa Middle East o sa lain nasod man. Nga, naiarugula pa nga untol mo. Nami sa health. Bantay mo nga abtik ay ko piminti na ako sa kuwait. Tungod aning daw na. Pag sakit ko, sakit gapong ko. Nga. Mintas da libre pa pangaon ta mo da. Edre mahal ka edre. Kad sa kaputos gamay kag sod. Kani siya nga dahon kani mahalon gid siya. Kadto akong gikaon ng una tong lagpad idahon medyo baratuhon to. Pero kani siya mahalon jud ni siya. Kami ka akong pamilya nga. Pagkaon na pupuan balik. Gana gid akong kaon. May kang paliya. Nagdugay na ko ako sa paliya ba? Kayo Bay Floor.
gulay, prutas, ng mga panda, mga juice, napay fresh milk, namat di kaiban. Nami ikaon na mong palaya bay. Maila jud na kinasing-kasing tayo mong paghatag. Natumi karon Sabado sa ilang bukid. Ipon. Kay gusto kaayo ko nga mulanghap og hangin ba sa south mi madto karon Sabado mga bay. Ito sa may simala rin magkahumang. Nga, pasalamat na balik na ang kusog. Umi kayo. Karagsik sa karawasan. Pagpaliyabi. Pait. Tambal mo na. Pait ko nun. Ha? Kalami. Inas pa po. Ano dahon pa? Be. Lang, inas pa lang. Napabakoy dahon dito lang. Napay dahon. O gasi. Ay, kalami. Mga bayo paliya. Lalami na akong kaon. Salamat sa Ginoo. Exercise pag taon. Kaya ilalim ng sakit dito mga bahay. Kaya isa. Asa lima. Sirori. Alam, sakto lang niya, be. Sakto lang, kanya pa may tangkong. Okay. Nag-video ko kasi tantong. Naon ka. Awa ma. Tunan kaya ma. Hmm? Tunan kaya. No? Yeah. Tawag kuya. Yeah! Kuya. May tayo. May kayo ba eh. Salamat kayo ba. Sarado siya. Now tayo school supplies na baligyan. Unsa man? Yellow pad. Wala ba? Naba yung lupad ba? Sa hilupad. Yellow paper, di ba? Ba't sarado man gud siya? Buka ba sa piso po? Kabaw ko tag-piso. Unsa? Piso? Color paper? Yellow paper. Ha? Yellow paper. Ko naman black mo ko ang pink. Di eh. May kabalos presyo po. Black na lagi pink. Ay, Blackpink nga. Yellow pad paper man. Ha? Katong murag intermediate paper niya. Yellow lang siya. Katong paper pang grade set. Kwan? Pang, Yellow? pang high school na yellow. Wala. Wala. Ang intermediate na. Inyong papel. Intermediate. Nawala mo ko kay bawas presyo good. Pila palit ninyo di ay. Pang kwan naman eh. Grade 1, grade 2, grade 3. Katag sauce be. Sauce. Ayan po. Sabaw, dili sauce. Sa bode. Unsa pa mga gulay inyong ganahan be?
kanang Tangkong, kani o tangkong adobo, sa pa. mauran ni mara. Batong de. Munggos. Manggus mo ko gumahang. Pero kung kagig mo samok. Hmm? Kung kagig mo samok. Marap, munggos, kaliya, tangkong, talong di ay. Labasa. Saan mo gulay kay masustansya ang gulay. Init sa gulay. Ang gulay sa kamiracle. Bawa na, may pagkaw ka na kontrol. Ang bunga sa gulay miracle sad. So sino o tabang baso. Video pa ka ma? Man. Ay, ito ya. Nadia ang cheese pa oh. Kanya ukba na. Ng blue. Paubos ang ukab. O taas. Grabe ko po. Dili diha lagi ang ukab. Na. Nakipahan yung rin eh. Pandesal. Kagay ko na ipad. Hindi. Kaon tang panan. Mali man mo pag ukab na tangtang na matanan. Pero ukab pa rin yun. Paubos ang ukab. Paubos. Ilak din na kaya ilak ba? Naitlukan na ng ubos. Hindi nga gud mamati. Pataka ramang ano ay action. Action. Kaon di gulay dahil. Naman tayo. Hindi kayo. Sino ang plato ni Inday? Mandira. So, okay na akong appetite. So, pagka-brain po, kana. Babo. Kato. Tanaw sana ko ba? Kana mo yung ukala. Tuan po ka na ng tubig rap. Thank you. Thank you, Chief Cook. Be ang kutsara. Yung baso lang ga. Thank you, salamat. Lami na kong kaon, ginoon. Okay na gamay. Pero napadyoy times nga maglihok-lihok kong kuan kay kurog akong mga kaunuran. Di pag yun kuan. Naayo kaayo pastilan paita masakit ba. Isod kayo ang kuan kanang na sus nang gawas na akong bukog. Lobe. Gawas na akong bukog, naniwang yun ko. Sige lang. Isulay ra kinis kinabuhi. Kinabuhi na to. Kinabuhi daghag pagsulay. Laban-laban lang ta ani. Sahay magduko ko diri mahinuktok, malandong. Pagsulay lagi kini. Daghan kong na pamalandungan, kinabuhi. Magpalabi ta. Kaon ng tagtulo ka
busy sa kaadlaw, apay sa kayo. Makabayad sa mga bills, makapaiswilag ang mga anak, mga buutan kayo. Purya buyag mga buutan. Kina kay dako na kayong gasa sa Ginoo. Nam. Daghang salamat o dili na lang kutob ang inday ninyong nagpalaway, sige na lagkaon ang taon mga inday. Salamat kayo sa mga maayong kamot, nibisita na ko diri sa mga grasya nga inyong gihatag. Salamat kayo. Naot nga nagyapon mo diha padayon nga nagsuporta nako kay karon medyo kuana okay na ang makalawasan ako. Thank you kay sa inyong mga pag-ampo. Salamat. Hindi na lang kukutob amping mo kanunay diha ha kung haay mo manihimutang karon. Kay shout out kang Maria Steam Birds ba to? Shout out sa taga Minglanilla. So, salamat ba, see you puhon pod tanang mga suking tig lantaw. Salamat kayo ninyong tanan. Inaot nga tagan mo kanunay og maayong panglawas tanang mga nilantaw karon na minaw. Inaot nga tagaan mo kanunay maayong panglawas, pag-amping mo kanunay og kaon gyud mo mga gasa sa Ginoo nga mga bunga, mga prutas og mga gulay. Salamat kay daghang salamat.